week we fed the thousands with two fish and a little prayer. I believe one day he's coming back. That's what the Bible says. Ang creation na kayon na kita mahilungganon sa Diyos o kita naay dili sa Diyos. Ang creation na kayon na diha nagsugod ang pamilya, diha nagsugod ang kapilyon sa panahon sa paglalak. O ang bisan-unsa ka pag-atake sa kapilyon, pag-atake ka na sa nagbugna sa kapilyon, naway lain, mao si Ginoong Hesus. It is the good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him. Dili mo sa Diyos na ang tao mag-inusar. Ang gusto sa Diyos na ang tao na ikauban na ay karelasyon. Ngayon sa ka-igsuon, ligon siya, brad, mas maayon pagkasabalay na lang kung musimba ay ikasama niyo. Wala magyapon, bisag sa malay ko, makadawat naman magyapon kong panalangin. Isa sa magsimba ko, na nakataig suon, nakasulti, kung lain sa kuhan, masakit kaya kong buot. Magaig suon, sulti yan, kung ako. Ibutang ikaw, ni Ginoong din sa iglesia, aron ka masakitan, aron mutubo ang imong Kristohanon na kinaiya. Amen. Dili mo sa Diyos na musimba ka kaniya na nag-inusaran. We are made to be in a relationship. Gibuhat kita sa Diyos alang sa relationship sa Ginoo o sa atong isig katao. Ang relationship mga isoon importante na alang kang gusto. Pamilya mo, kumusta na pag-alaga sa sa pagsimba, kuyog mo ba? Basin bayag nangawala na. Ang mga katawhan, dili magkasinap. Apan salamat, kabasan pa tungod ni Ana, si Kristo, ni Anhi, aron sa pagbua, ni Anang conflict, ni Anang panagbangi, nagitanong ni Satanas niya sa relasyon sa mga tao. Ang atong relasyon sa Ginoo mao nay basihan sa atong relasyon sa atong isig na tao. Totoo ba mo anak mo kayo? A healthy relationship with God is the foundation of healthy relationship to the family and in the church. Kung himsog ang atong relasyon sa Ginoo, himsog po ang atong relasyon sa atong pamilya, ang atong relasyon sa atong mga higala, much more than guilt sa sunod sa atong iglesia. A healthy relationship with God begins with understanding that God values us. Sa langit, Panginoon, sana, sa
Matapos sa karato atong pangutanon ang atong kabalikon, unsa man ko atubangan sa Ginoo. Aron makita nimo kung unsa ang imong bilin. Sa Isaiah 43 versikulo 4, pagkaigso ang ingon, since you were precious in my sight, unsa daw? Precious. Kanang precious kung ayon. Dili nimo may imagine kung unsa yun ikaw kabilinhon ato bakal sa nang hari sa universo, inaog din yung sagyuta kung ikaw lukaton sa silo sa salam tungkol in-ana ikaw kadako kung biling alam kami. You have been honored, ikaw ginatahod. Mga honorable, magdaita mga insoon, amin ako, ngayon lang o mga gobernon ang honorable. Ori, kamo, nagaling ko niya mga insoon, si honorable Roldan ang tuki. Masamay kayo, and I have loved you, gihihugma ka sa Diyos. Tinugdan na si Kinuisos nagtugyan sa iyo ang pinabuhin tungod i-anak mo kayo suon na napugod. Kung naamay usang kanato ng mga ingon, wala ko ginahigugma sa akong bana, wala ko ginahigugma sa akong asawa, wala ako ginahigugma sa mga tao sa akong palibot. Ang tuburan sa gugma nagadagay kay gikan sa santuaryo sa langit ug ang suba sa gugma buagas sa imong kasing-kasing. Kung si Kristo lamang ang mahatag sa gugma na dili mahatag sa ubatan. Busa, sumala sa Isayas iyang giingon, bilinhon ka, dungganon ka, o gugma ka sa Diyos. Aristotle said, man is a political animal. Thomas Weld says, man is a laughing animal. Ben Franklin said, man is a tool-making animal. Sigmund Freud said, man is a sexual animal. And Charles Darwin said, man is an intelligent animal. But Christ says, you are not an animal at all. You were created, you are fashioned by God, that there is destiny for your life here and a destiny for you in eternity. Kung atong nasabtan ang dili, nagihatag ni Ginoo kanato, ang impact ni ana mo kay igsoon, mausap ang imong pagtan-aw sa imong kaugalingon o mausap po ang imong pagtan-aw sa imong isip katawan. The most challenging time for the family is when there is conflict in the family. Dahil usa ka sigulanon sa usa ka pamilya nga nagkuma dito sa layo kadapit, ang ilang lugar ba gihanap trip, ang iyang anak na lalaki o mga amahan mo ay nagtrabaho at kuma. Apan wala na pa mag-isoon, naglanes ang amahan mo. Na pagtuo sa anak mo iyang amahan, wala'y gugma. Ang amahan po, nakasulti, nakalita, naka-istorya po ng sakit sa iyang anak. Ang anak niyang anak ng sakit, muhawa ko na rin, ulayas ko, dili na kumbani. Ang ingon sa amahan, kung gusto ka muhawa na rin, hawa, ayaw na pagbalik. Ingon lang, oh, dili na kumbani. Ihipos ayang gamit ang anak, dahil ko dito sa espasyon sa puno ng mula. Nilabay ang usa ka tuig, wala yung komunikasyon. Nilabay ang dua ka tuig, wala yung komunikasyon. Nilabay ang tulong ato ay wala yung komunikasyon. Nahibalaan sa amahan, sumala sa balita sa mga
kaila nga iyang anak na kinukuyuhoy na sa kalibutan. Nakahimo na ang mga buhat na lapag sa values sa pamilya. Na ikaulaw sa mga buhat. Upan sa kaya ngayon, nakadawat silang sulat. Nakingon dito pa, nakauna-una ako sa akong pinabuhi. Gusto na ko namuna. Tingnan si mama, kung inyo pa kong dawaton, magpunta kong panapton na puti diya sa tubang sa akong kanan. Apan mong dili na kong dawaton, kung walay panapton na puti hatong balay, dili na kong una akong diretso na ko. Dili kong muna. Nag-iskot, nag-iskurihanay ang magtiayon, kanyang bataa, gasa ni sa Diyos ka na to. Kung unsa may nahimong amin atong anak, kining kuloyanan ang daira sa Diyos. Kung sa ang asawa, nag-andam, ugdakhan kayo, kapanapun, ang gawas ay ang balay sa dapit, sa lalat, iyang ipamutangan, kung mga panapun, puti, kitang tutinto ang ilang balay, ipamutangan, hantun ang kahoy, tapat sa ilang balay, bitayan ang daghang puti, kapanapun. Kung samta ang trail, nagalantas ang ilang kamilya, nagkakadoon na dito sa ilang kapit ang dugan sa anak, nagkubakuba. Naakay, panapun, puti, nagbitay sa kamay. Pag-abon kini mga iyon, nakita niya, nagbitayan ang daghang panapun na puti, ang dalan, ang ilang balay, ang bisan pa ang kahoy, tapat sa ilang balay. Talipay ang bata, yes, makauli, dahil kung makauli. Mga ginikanan, bisan pa kung unsa ang mga nabuhat sa itong mga kabataan, ang atong balay is a place of refuge. Ang atong balay, kuloyanan nga doon ay siguridad. Mausap ang atong iglesia. Ang atong actions, mga kaigsunan, dili makausap sa kukumasan. Ang atong mga action, makahatag o kasubo sa Ginoo. Ang atong mga aksyon, ang atong mga binuhatan, makadisapuin sa Ginoo. Ang atong mga binuhatan, makabuha sa kasing-kasing sa Ginoo. Ang atong mga binuhatan, makatod kanato sa kalaglagan. Apan ang atong binuhatan, dili makausap sa gugma sa Ginoo kanato. Ang cross na gasulti na si Kristo nagluwas ka na to. Ang cross na gasulti sa grasya o kaloy. Ang Christ si Kankamin na gasulti sa iyahang hando. Nakita magkahiusa uban kaniya o ang pamilya dito sa langit. Amen. Sa walay katapusan. Little prayer, I believe.